Naginapos na ang katapusang module sa nagparayon nga pagbansay-bansay sa AFP Reservist nga gisugdan ining nakalamoy nga semana uban sa mga trainees gikan sa lungsod sa San Jose. Kagayna, nagpahigayon sa ilang battalion formation ang mga trainees uban sa ilang mga instructors. Ang atong kaubanang si RD Francisco, ang mo'y gitudlong training battalion commander uban usab sa iyang mga staff. Kagayna, ilahang emphasize ang proper execution o gingon man ang hinsaktong posisyon o posture sa lawas sa usa ka military officer. Pinagi sa basic training, nga ilan ang natakol nining nakalabay nga adlaw, usa sa mga nagunang gitutukan sa maong pagbansay-bansay, mao ang personal safety o public responsibility, ilabi na panahon sa kalamidad o adunay hulga sa seguridad sa usa ka lungsod sama sa lungsod sa San Jose. Ang AFP Reservist din sa lungsod, kung may namduman, gigahinan kining pundo gikan sa local government unit sa administrasyon ni Mayor Alan Dos Iclayo, pinaagi usab sa buhatan sa Municipal Disaster Risk Reduction Council nga gipanguluhan ni Mr. Leonardo Samson. Ang maong training gikatakdang mutapos na sa mga katapusang adlaw ning bulan sa Nobyembre, nga kun diin kagayna gipahigayon nila ang survival training pinaagi sa pagpasar una sa ilang regular nga kaon sa paniudto samtang magparayo ng ilang training. Gabahin kini sa ilang endurance capability sa naasoing pagbansay-bansay. Sa ilaw niya ang gikatakdang pagtapos sa maong training, ang mga trainees mudawat sa ilang nagkarayang mga certificates o ang pipila niini mudawat usab sa ilahang mga bagong uniforme o mamahimo na silang accredited AFP reservist dinhi sa entero Caragar region.